lang hilin eh. Madong buntag sa tanan, madong buntag sa tibuok kalibutan. Belated happy birthday Ma'am Aying diha sa Dao. Pamilyang Aying. Good morning jung tanan diha. Mga Aying family. Belated happy birthday. Good morning. Diyan ako sang lugar. Kaya isang adlaw na uli, pero pa kuntulin karon pa ko muli ko sang mga tanong. Managhangi kami ngawan. Basta tayo ng gawas tayo. Madubuntag tayo. Asang sa dumang ka. Asa na buntag? Ano man? Tayo ng gawas na kayong painit na. Sa dagang hinayhay. Kaya naas upaw. Mamantugapo ng labas sila sa undo itos Santa Cruz. Wapa nilang nagawas. Naag hinayhay. Ngubitay. Kapaw, mga muti mga kapaw. Lak mga muti pamanjus. Alam lang hoy, hasun. Ala. Ala. Ala jeng nili-ili. Dugnas nagkuan, Karlan. Namunga lagi bulang ko yo. Ang kamutin supaw ko na yung mga muti dani unja. Kaya man ko pwede makatamak na ng bakilid. Mari ang ginanan dito bukos ko tisi linggo-linggo gusto ko makalantaw sang mga tanong adun naman kawas kuan. Problema makita sa mga tanong. Napaw nang liki napaw agamote. Kub-kub na pa unja. Kaya ang ulang hujanan ni tanong pa didam kamote. Diyan nang uana nang unod na. Nang lili na gunod. Paghimong lubang. Ito sila. Kupawag si Undoy. Si upa ang papangamutihan. Ang darag mauwan na paw. Tuan, dagdag naman. Liliara na, pangkuutara ng liki. Ha? Ha, lagi? Lagi mo ng kuhaan? Hindi na budag ko, kainit man. Ha? Ha? Lagi na tupod, tubon isa. Kamuday ka mga muti? Ikaw pa yung kamutihon. Moda ni daghang kamunggay. Watos Cortis may maglisod mig pangutan kay way utan di man among lugar mo lang wapi kamunggay. Ja kuan ay mangganas utanon. Suri-suri sa ko samtang nagbuhat sa init. Hinahinay labang ko kay bakilid man eh. Sa taot de ko diha belated happy birthday sa adtog hapon nila ni ate o nanay Migila Aying sang anak. Belated happy birthday madam. Sorry jud saan man to nga ug pa ko na operahan. Maghatod din ta ko og dessert bisan na lang magbiko unta to. Sayang kay mawala gito. Tama na kos lang taw sa induhang kuan dapog batong wala na haguri. Haguri wala na harugi. Grabe mga bunga. Karlan. Agsaging labing tambuka na
Manay nga na to ko alis dito ko sa Cortes nga muli lagi ko kay makaliili ko sa mga tanong bago naman ako na ako tigili. Tapos yung mga batong da. So, shout out di ako diya sa Valencia ni Cherry Ulrich. Ma'am Cherry Ulrich, good morning. Bunto mo to, good morning po diha sa daon nila mga aying family at belated happy birthday Ma'am Aying. Timingan man nga nakoy balatian, wala ko hinon ka regalo o biko og suman sa imong birthday Ma'am Aying. Dadan ako ning uli ko sa amo wala gini. Naglantaw ko sa mga tanom kay gimingaw ko. Balag di ko kaguna basta makakita lamang ko sa mga tanom. Nagpinza na taguan na. Ja, pagbungos nang kada daghan na. Bunga na pagbilbiri, malbiri dia. Kami nantay ipangubgob sa kalan pero bawal pa man ko mo ambak na ng bagilid. Basin siya pa unsa may mangubgob. Kagkrag pa maghang tuhod. Salamat yung tanan sa pag-ampo. I-ampo ko ninyo nga makasurvive ko katong nag-comment kanunay. Daghang salamat daan ako sa ahang lugar. Ako sa yutang na tawhan nagpainit ko buntag sa jo. Na size. Dako ari sa kuan ang kilid sa ahang tamnananan nga kuan bulang ho dyan tagingan para buat kus init. Arong palingtan lahat naman to Cortes good kaya di mo ko kasuri-suroy kaya pikigugar dito lahat pag mga kuan dito anong gusto kong muli pero mabalik pa mi karong kuan 26 mag 27 nagang check up 26 may maghapon na pud mi ato na po sa Cortes, manong laman, makakuan. Asa ka? Asa ka? Sorbet ko sa asinda ni tatay. Masa ka katulong? Di ka magmotor? Radyon to nung sapa dito kay magbuhat ng pispan. Sadto? Oh. To dapit payag ni Roy? Dahil tag-iro. Buhat ng pispan dito kay. Mo kaninong basakan yun, no? Yung alam mo yung nakita mo yung dalawang pao na nakatayo diyan? Oh. Di mo na pa, wagjang mo na. Bagyang na. Oh. Yung kahoy na Katatay, dapit bungad. Akasya? yung akasya. Ah. Banda rito. Mo, Na lupa. mo nagamang kuan sa una. Mo na mong labhanan sa di apo ko po dyo. Di mo ko nagpuso ng bahay ni Roy gamay. Di may sapa. Dire. Oh, napo na yung sapa. Lalagay na Kat ni yuta diha nga. katatay pa gihapon ng basak. Isa na basakan dia. Katatay. Dire dapit, dire. Ibabaw? O kana rin ba nay to si mabaw to ay pao duha ka bok. Oh. O dire dapit. Asa udyo ana. O duha ni katay na Oh. pudo na. Ladyo tos Del Monte. Dili monte siya nagpudo. Oh, okay ra na. Ako nang kausap, ako nang kabuta na. Oh. Buhat pispan dia. Kuan mo sa aliw ba na? Ay, labad yang o. Na mura. Andi hali ka maghagbas karon. Basig na yawang. Ngawang na kuno to. Uyab ni Alice. Mimix. Lagi-lagi ro. Daan sa panda.
Kay preskong hangin na bugnaw hujoy. Huyoy ang hangin sa kabuntagon. Kading nang karon daghanang bunga. Aning pakitaan nyo ron. Aning paputos ni Undoy. Kan kaadjog batin-batin. Sa tay, surya sila. Na mamunga din yung bulanghoy na. Mamunga. Tanong na. Talagang sira-sira store. Itaw. Kay sayang. Hindi ka naglangit. Kasi pamubo. Ako hindi mamubukas na ako. Tapay ko anto Putdan na nagkamanga na. Nangabog na. Tagbot na mga ganyan yung buwak. Yung katabang na. Mantay kay Hadhad. hadhad. Pagalis dahil yung nagkuhan. May sibudas. Ako si Bujas. Tapay ganda pa buboy ra. Kanawa kaang na na. Kabuta nga nagtagura kalusot. Ka. Nagbut ka na nagrabing sibudas. Nagbuwak. Bukad po dahang buwak. Kaon ng buwak. Kung makagbuwak ng satay. Sa pamugong diri. Ang bubugo na naghapon. Ato na diha ka rin ng banda lagi wa. Ano mo? Di ka kawala siya nagbangin. Ang bunga. Oh. Ano mautan sulod si Mana? Dapat daw si Babaw. Hindi sa dakas ko nagtago. Pwede na humbaon pa. Kagay pa. Walang gusto kong muli. Kaya ang mga tanom na tonsis na daghang nangka lamunga na ang kadugbo nga ang mga buwak nga laos na kaning nangka kaning paputos ni Undoy unza nangka pamor pamunga pamor tapos ibabaw ala ang buwas nangka kain taong mga tanom pabubuan pa ko sa zoo hindi ko nagod ko sabi nagbadanap to ang tanom to as Curtis adugangan na po niyong tanom kaya bisag ang initan namuwak dyan sa guay buo buwan ko nawa sabay maning kami ngawan ang kuan nahuyan to halanan haning pagunahang upaw kusiniro dari ang pajag dito sa Curtis jagyapon luoy laman na yeah. Ay atrakas sa abo anda mong tabako ha kaya gibuhot pag panuhot supaw paglang